Kisi Tisay Alvarez, halo. Jonah Muto Vlog, thank you. Kumusta? MLSO sa lahat. Thank you, thank you, thank you. Hindi ko pa nalagay yung dollar sign. Saan na yung... Wala. Thank you sa pagtambay, Kisi Tisay. Thank you. Ayan na. Mga unta ninyo. Mga unta ninyo. Mga unta ninyo. Lagi ko. Teka lang ha. Nasaan? Nasaan nga ako? Tanong.
Bakit ka pa nakita? Mega mega love shout out to all people. Cibarbinyay. Ay,
Mga unta ninyo mga bay. Jura mo to vlog. Kain tayo. Kisi Tisay Alvarez. Hali, mga unta. Ate Jean Cardona. Marikoy, dali na. Salamat. Dali na, Marikoy. Mga una ta. Salang sa birthday, pansit. MMLSO Marikoy. Salamat, Marikoy. Mga unta, Marikoy. Marge Divino, thank you sa patamsak. Kung mayroon kayong mga premiere dyan, baba nyo. May premiere pala ako mamaya. Kain tayo. Sorry. Lami maggamot. Ay, maggamot na lang ko. Nanghugas ng kugahapon. Sa gamot. Thank you so much sa nagtambay diyan. Maraming salamat sa support. Marikoy, Ate Jean Cardona, thank you. Marge Divino, thank you. Salamat po.
Salamat sa 3 million people in the house. Tuloy-tuloy po kayo. Thank you sa patambay niyo dyan. Para Miyerkules na lang siguro ko mag-live. Eh, marami ako bakante. Juna Moto Vlog, kumusta? Salamat sa pagtambay mo dyan. Mga taday, kumusta work nyo dyan? Baka may mga kayo dyan. Premiere. Para matusok ko na. Okay lang po. Still fighting para sa Ganon? Wapaday ka na kuan? Pila na lang imong kuwang. Inday Vlogs, dali mga unta. Harang. Salamat Inday Vlogs. Sa imong time. O, gamay na lang, tuki. Di, kuwang na lang tuki. Sige, i-play kita. Juna Moto Vlog. Joseph de los Santos. Hack. What is hack dog?
Shout out Joseph de Los Santos. Kinsa man ka? Hapit na ko mag 1 year paktay. Okay ra na ay. Okay ra na. Punta-punta ka sa mga may pag-game ng WH. Marikoy, mga onta. Marikoy, hapon. Sobra pa nitong kuan. Lunes. Di na tinawad ay. Istorya na nila. Hingkaon po ka? Akyat Marikoy, sabay tayong kain. Sabayan mo kong kumain. Bigay ako ng hagdan. Sandali. Mahadlok pud gud ta kay lisod ra ba magkuha ahak oy. Bubitaw. Pero sige lang, okay ra na. Ay! Hello, Marikoy. Dali mga onta. Ano lang ni nabilin, oy. Gamay na lang. Unsa na mo inom coke? Coke? Te. Di na. Dark kaayo imong tea murag coke. Para man ko na ako nagisagulan og gatas. Darling ni John. Hi, Sisi Dar. Kagwapa, we. Buya, gwapa mo na si Marikoy. Na, ako naman hinuon. Pag hilom na ba, oy. Isang pag mag-side view, magtalikod, mag-atubang, gwapa gyapon na. Sisi Dar, salamat. Nagpaibog, raman mo. Marikoy, salamat sa inyong mga pag-ratings pa surprise. Belated happy birthday di ay Marikoy. Salamat kaayo. Nakulat lagi ko, nangurug-kurug ang tibok lawas pagka-tanaw na ho. Bantog ra kay si Dar. Sige, kuan pangutana. Nasa work ka pa? Chiko, ko nga. Anong oras ka nasa bahay? Hindi ko talaga naisip yun na yung mga tanong niya. Basta inisip ko lang. Mahilig talaga to. Friend natin sa surprise. Si Darling, mahilig talaga siya.
Mm. Belated happy birthday po. Salamat, Juna Moto Vlog. Ambot kang Casey. Okay, si ba to? Now kan Cheryl de ay. Ano sa Cheryl. ato? Birthday po ni Cheryl, Mayo. Ano sa atin giingon, murag 26. Ambot ito? Karon si anak ko Nilpax, birthday niya. Karon? Mm. O, pamango ko ng katanaw sa akong Facebook, God. Nabi ako collab niya, akong gabiyaan. Karon no? Karon ni collab. Kada Merkules Kadadlaw ma. Kadadlaw na. Kadadlaw. Di ka sa Lunes, patulog nag... Di ka nag-Lunes, patulog Bernes. Ugma akong schedule. Ugma. Huwebes. Nag-ano ka pala? Nag-live ka pala nung nakaraan, hindi ko napansin. Kailan yun? Gabi eh. Gabi ba yun? Gabi eh. Dito ako sa tindahan gahapon. Nahuli may alas 8 na. Sa gabi pag uli sa bahay, nag-prepare pa og panihapon. Lagi okay ra man wala na gid problema. Daghay nanawag pa. Daghay nanawag. Ako magali wala na nasagot kay nag-isip pa ang telepono. Nag-LS. Huwag mo kayo plano mag-LS. Nag-direct gani ko. Nag-direct ka? Kaya wala ko plano lagi mag-LS. Lagi kay kuan. Labad akong ulo. Katulugon ko. Sa mo tinuon ka. Wag dyan doon natulog akong alaga. Kada Merkules siguro ko mag-LS. Kada Merkules? Yung aring nga oras? Sige ba? Kaya, kuan. Kaya ka nang mariko eh. Ha? Dili ka maapil og kanang kuan? Collab sa premiere? Kada semana. Tagsara mo maghinog premiere. Kada semana ba? Kana kung gusto ka. Pag-isipan mo muna. Di tamo ko na. Dili man. Mare ko Ate Jim Cardona, salamat sa pagtambay. Salamat sa vlog, sa pag-share mo sa community. Thank you. Nawar ko na di pa malipat na karon pa utog mo na. May na ba ka na dahil? Hugasan ako. Ulit ako nung ha? Ulit taon na. Oy, ginoo ko mariko. Prigaba lang yun. Ulit taon. Nga. Dapat unta na lang sa uya punta. Na. Hindi maganik ba ng istorya? Saan niya pagpanguyab? Gasinyas na niya di Ameriko eh. Di man po nakabala mo sinyas kay di man nakasabot. Huwag man na ikuan in taon. Murag bata ba nga mga 4 ka bulan. Mas may pang bata nga 4 ka bulan. Pero gitrain pa na sa gamay pa na. Gitrain pa nila sa gamay pa. Karon kabalo na ni kay naa may daghan diri nga kuan tanan-tanan managsuon manag-agaw ra man gud sila god. Basagdan na may daghan. Niya kay ako man daw kunong amo daw kuno sa una kay pasulabi lagi ka stricta lagi ka ayang wa sa lugar. Yeah. Kada mohila ko na kung bata ko no. Kasukan ang katulong, di ang katulong pila man ako nung katulong ani ning agi ni bataan na. Madyo ka ikaw nagdugay. Dako naman siya pod. Dako naman siya sa una daw ko na. Ipa special treatment pa na nila. Kasi naman diri gihapon pag igagaw ni ani kuan na siya kana sa kuan pila yang edad ato pila na yang edad ato pila edad ni Hanop ay pila edad ni Hanop dai 10 na dai 10 na si Hanop raga Rowena makasabot siya kabaw siya istorya pero naagid siya pagkakuan gyud pero makasabot siya kan nagapan man to nya kaning niya kay sa naging maldita lay kang inahan
Wa kabalo kung sige, bati siyang anak. Tinan ka mo kada ko ni sagit sa una, sagit gidaw. Nakahibaw ko na Marikoy, pasagdal naman ka ng tapulan ba? Oh, nakakon man ni siya. Oh, makasabot ba ni siya o kanang gikuan lang bitaw ni bitaw makasabot ba siya. Dili man siya ingon nga kanang buang kay buang pa mo pataka na siya katawa magsigig kuan pag mo ano kanang mugno ana wala man. Makasabot siya sultihan. Ang iharang kuan ba ihang huna-huna. Murag bata. Bata gyud. Hindi siya kabalo mo istorya. Kay mubo kay ihandila. Pero makasabot siya tawag ko nimo, dili siya amang. Oh, amang. Dili Amang siya, siya pero dili siya bungol. dili Oh. siya. Di ba ang amang bungol man? Siya dili siya bungol. Makasabot siya. Anak ganing maglagot gani ko ako gani siyang yaw-yawan. Hila. Hila. Luya yan. Pero gitrit ba na siya mas para ba sa anak ni Kuan ba? Hindi pangilinan. Di ba na si hindi pangilinan na siya anak na espesyal. Okay naman. Makatigo na siya may istorya. Kani siya sa iyang pag-istorya murag makuli gyud kay kuan man. Kuan man ni andila. Ok. Pero makasabot siya. Awa ka na, makasabot gani na siya. Uy, hala, may galab shout out pala sa lahat. Hindi naman ako tayo sa ha, kaya nagkuan pa ko panok. Okay na. Wa ko nagbasa. Okay na. Kanang kuan. Makasabot man siya, makasabot man siya. Sabi ni Jonah, luoy puti oy. Oo, luoy biya gid kayo pero paglagot lang ko ba kay pala utog, magsige kuan baka nang kuan lagi di ko ganahan. Nga pareha ka BEO, ako ni Ayaw na nagtanawa Marikoy kay aron nga di ka lainan. Dili man sad pwede katapad man magtulog. Unya, kuan man dili siya matulog, magsige siya lihok-lihok. May kay di ka kuanon Marikoy no, simba ko lamang. Wala man pabaya pod hinos bakulang palayo ang taong Ginoo, kuan lang gyud. Wala man pila na ko katuig dapat sa ihag tulog. Murag giisip na jud kaniyang nanay Marikoy. Paminahon man po ko niya. Mas paminahon pa ko niya sa ihang mga kuan kay kumang tinudon. Ano na man pud mo ka uban. Grabe, iya nanay. Di murag man siguro sila mag-uban-uban tingali. Pasagdahan ra man gud na siya. Kada baya na lakaw ug asa na basta uban na siya naabi pug ko uban. Magawsan pud te. Pila Ay, man unsa pa? Di ay 18 sabi. na oy. 18. O 18 na. Makapaburos na rin ay mapabuang-buang agoy maburos ay. Anak siya kakuan. Pero makasabot man gud siya Marikoy kay naon ra gud nimo ha kanang mag-anak na siya. Tanaw ba ko niya og kanang nagtan-aw ba ko sa iha wala. Kun wala ko nagtan-aw sa iha mao na siya maghinay. Thank you, Ate Jean Carduna. Thank you sa patamban niyo dyan. Sabi ni Marikoy Ate Jean Cardona, mega love shout out. Marikoy Ate Jean. Maon ka Marikoy. Sisi Darling, mega love shout out. Junamoto. Mega love shout out. Lahat sa nandyan sa baba. Ayan. Nakatawa ko sa akong LS gabi. Ginoo ko na lang. Isa imong mga bisita. Permero, akong bisita. Si Kuan. Ay, permero. Kisa pag itong permero. Yatay mao Ay, si Leonard. Malagsikan natin. Talsik parang si ano. Dili kay di man siya kabalo maghubo sa iyang porol mo kalit man siya kulob dayon kiyo-kiyo. So dito ra sa iyang porol padulong. Gawan kayo gawan. Ano lang makaparaos pa sa minana. Lagot kay bagay hugaw man gud kayo gud.
Pero unta tarong pa lang unta siya, bahala naman lang og magkuan siya basta kanang nasulod siya CR bitaw dito niya banatan baron pagawas dili siya hugaw. Imo ingnon siya nga ngadto ka sa CR. Dili man pod. Dadi po siya. Dili pod kay dugay bitaw na ako nakuhaon sa CR. Di man pod. Sige ron sa lingkod din ha na CR paabot ko ano sa kuhaon. Ina siya kuan. Nagwalay paki. Sabi, si oras. Pero ma'am na, sa rotahan. Gaya kami. Ay, Yung sila nako. bang ang kwait daw kuno nga kwarta kay dako daw kuno balyo sa piso. Dako baliyo, oy. Mao ba? Dako baliyo, pero, Dako pag balyo sa euro. ano ba? Pila man ang $1 sa inyo sa piso. O sa kwait. Ang kuan? Mm. $1? Mm. Kuan naman na siya. Kwait. Kuan naman na siya. Kanang 150. Karon kay kuan man. 158 ang palitan. Siguro. 158. Oh, 158. Wow, dakuha oy. Dako ang kuan pero gamay ra mig sahod man. Dakuha mari ko pero ang inyong sahod giret sa peso ang inyong sahod. Oh, di ay sa ila kwarta para kamo na lang magpabaylo. Ilang kwarta oy. Wala ba na diri ka ng kuan, wala ba na diri ka ng kwarta diri nga sa Pinas. Pero kung magpakambyo ka na diri, nagyapoy kwarta diri sa Pinas. Mama lagi magpakambyo. Magpakambyo. Pakambyo. Nagluto ko. Usay mo giluto Ate Jane Cardona, mari ko sa giluto nimo. Dako di ay good te. Usa may dako. Diyo na mo to vlog. Ang kuan. Ating media permi Ate Ernst at Ate Bibing. Asa day ka? Salamat. Jona. Salamat. Pinas Salamat na. kay Juna. Nag-ano ni si Dayjuna, nag-premiere po ni si Jack. Oh, nag-premiere man na. Pero ay ko kaadto dito. Si premiere kay saon man. Di man lagi makita na sa kuan sa notification. Kuan dili siguro kakabantay nga mulabay. Parehagod ni Sir Eric Adobo kapila na si Sir Eric nag-LS gabi nag-LS pud ay siya. Wa mo gabi eh. Ku gabi Ingon ko nga. Murag alas 9 siya nagsugod. Sahod. Kay- Wow, sahod. Pagsulod niya kay kuan man. Pagsulod niya sa akong LS kay ang iyang gidala nga kuan kay hamang ninja si kuan nakikat adobo ni. Mamay ang dala dito kung hala nag-LS galing ni ba? Pagtanaw na ko dito 1 hour ago na. Wiyate, wadi ko nakabantay. Di man gugo maka-LS nga ri gabi kay saba. Maka-copyright unja. Kuan lang. Pwede mag-mute. Hindi, babati na ho. Mag-istorya-istorya ko. Chat na lang. Ama pod. Pod kabati. Ginamang ta. Mag-ino na, chat-chat. Ingon araw na lang gyud ka mag-LS. Na ako'y premiere ti oy basin wala na bill all ti. Na bill all oy, kalimbang na ko oy. Tanan akong gipangdikitan kay ako man ni kalimbang all. Si Arsa ko kadali marikoy ha. Sige. Kalibangon ko man. Walang dyan siguro ko kabantay. Na ako talag sir kay makabantay niya kay labi na karon ako'y collab. Say makaadto ko say dili pud say makita na ko Ano nga si premiere. Amigo Adobo sa una kay mo siyo man na dayon ng iyang sa notification. Dili na Puno siya siguro atong notification. Basta puno siguro atong notification marikoy kadali marikoy ha. siguro no.
Sige, padayon lang Maricoy. Nakay premier karon? Tay Juna nakay premier karon? Ako naday ko premier unya. Mukbang. Te mga alas 9. Alas 9, alas 10 PM. PM sa gabi eh. Sige, abangan ko yan, Dayjuna. Wala ko premier karon te adtong miaging adlaw na. Jonah Moto Vlog 9 to 10 PM Pinas. Pinas. Okay lang. Anong oras yan dito? Mga alas 4 yata. Mga inaron nga oras. So, usa naman ang oras sa Pinas? Alas 11. Wa pa. Mga kuan na diri sa amo. Kasi alas 6, alas 12. 12, alauna, alas 2, alas 3. Mga alas 8 na diri sa gabi Diri sa amo. Sakto. Naaday ko ana kay alas 8 na naman ko sa bahay. Kasi pag karon mag alas 12 na diri sa amo. Alas 11:41. Sa Pinas ron sa mga alas 5 sa hapon. Unya alas 6. Alas 12 diri sa udto. Naday ka sa Pinas, Juna mo. Abi man kog naa ka sa Saudi. Ate Jean Carduna, thank you, Maricoy. Satsa na naman, Maricoy. Mag-TikTok na naman tayo, Maricoy. Nalasing ka kaya sa imong TikTok, Maricoy? Usa man tayo mong gina, Maricoy? Tanduay? Naade ka sa Maynila. Nana ka diyan nagpuyo sa Maynila o na ka nagtrabaho sa Maynila? Kumusta man diya sa Maynila ron? Sakto lagi.
alas 6 nga na sa hapon. Nga diya sa Netherlands, alas 12 sa udto. Naanak ko anak, uy, bantay lang bata. Sarap ng buhay, magbantay lang ng bata. Kami ani, dire sa ibang bansa. Naku, kayod kalabaw kaya kami. Walay banjing-banjing. Di po ko ganahan og wa pa'y trabaho. Gusto ko na ako'y trabaho. Nga na ako'y part-time. Kay aron ako sige pangayo sa ako bana. Kapoy sig pangayo kwarta sa tubana oy. May nang natay kagulingong kwarta kay di na ta magsigig pangayo. Mao. Unsay ato baliton, mapalit na to dayon. Nya kay ug watay trabaho kay mag-agad man ta sa tumbana. Amen. Asa man yung kwarta? Dagay istorya. Lagi abdan tagkuan. Kapuol. Mao man na ako sa unang ko eh. Nya. Sa ang ako bana okay ra gud mangayo ko kay kanang wa man noon pay daghay istorya. Pero mauwaw lang kung mangayo labi nag ihatag na to sa ato pamilya bitaw. Itabang nato sa ato pamilya. Dili man ko mangayo te. Kusa lang niya ibigay ha. Aw ayo. Wala ikaduha man pud kay naman po kay anak nagbantay mga sa bata nag-asikaso mapud ka. Ayo, akong bana gyud. Bluyag ko ito bana nako sa una. Grabe to ko bluyagon. Lahubog. Inon mo trabaho siya. Kung wala ka ng kuan, kung dili siya mahubog, maayo kayo siya. Wala ko'y problema basta di lang siya mahubog. Ikugihan, niya, basta kay buotan siya. Responsable siya nga pagka bana unta. Aso lang kay umuan lang iya pag mahubog na. Kung mahubog lang siya, wala siya respektar, bisag lupig pag kanang babae ba nga pataka ra sa tabi, gusto ko kay binuhatan, ipanabi siya mga barkada murag kanang mag-inom sila, murag ikaw ang asawa mo himuon yang sumsuman, pero buotan siya. Buotan siya, pero di ka kahibalo ra yon pag kuan, matingala ra ka nga, oy gichismis, ano ba? Kung sala ano nga ba? Mao to nga kanang una, then diya lang to ka isa nga nangaway siya sa kuha nga tulog mi sa mga bata. Ako ang mga anak, anduha to ang tulog sa sulod. So anduha na diri sa gawas tapad namo kay kuan man. Nagmay pa man. So ko kabalo nga hubog sa tanang siya. Pag uli niya tulog kay ko. So ako kabalo nga kanang nagdulong na dai siya magkanta-kanta man na siya magdulong. Kanta-kanta niya. Siya ako siguro sobra gid na ako katulog ba. Tapos kay pag abot sa balay, kuha mo na sa kahon dito na niya kapak sa kanang pintuan di. Porte na mong kuyawa. Porting usig sa ero. Palit og hapak ba. Wala ko kabalo kung sa hinungdan ana. Di abrihan dapat na ako ipon jud importante te. Mag-ipon jud tinuod jud na. Mag-ipon. Bisag ginagmay lang gud nga ipon. At least na kay na kalas. Mauto nga kuan, libang man ko laga. Gila sa kaka. Mauto nga wala lang kuan ako sanggi gablihan, bito na niya sukuha. Kay kinsa ko na akong kauban, sila wala sa lugar. Basta kay kuan. Kana nahubog na ba?
Di mo na kahadlukan na lagi magminyo og Pilipino sa una. Kinsa kunoy akong kauban. Kasi akong kauban mga bata niya na siya nga ang suga pag abot na ako dali daw kuno nako palong. So unsa akong gibuhat ipahawiran ako siya ang suga. Hawiri og init ba. Kay og init pa nagpasabot na bago pa na ako gipalong. Mm. Mo to porti gid niyang sukua ya akong gidapatan ibo na lang ko niyang ispat. Gimudmud ko niya. Nagrabe gid niyang kuan na ba. O Ay sige lang, mula ata pa dagan na. boy ron di ko masakitan oy. Makadagan ka lang gihawiran na kadretso. Ay, Bunalan na kadretso kuan. Ispat na bungkag ang ispat. Pero ako ra gyapon siyang gigwanta, gamay-gamay pa man ako mga anak. Gwanta ra gyapon ako. Pero okay man siya kanang ikasulti nimo siya, ikasabot nimo siya okay man pero ang tanan niya mga plano kuan sa pikas dalunggan ba. Labi sada kay mga plano. Sada kay mga plano Maricoy labi naay kwarta Sada kay mga plano bing mo ni magbuhat tag kuan mo na kanang mo na kita pong asawa galaom pud ta kay kuan. Pag kuan na sa kwarta di ay pagmanhiman nga ano man kwarta nimo paghatag nawan ikog na lang imuha nahurot na sa inom. Kasi may ganahan ana. Isog kay ng ano ka na bang Tapos muhatag pag nagkwarta siya mo. Muhatag pag na siya kwarta sa imuha no nang nasa ka nang magdaro, magkuan na siya 500, 1,000 no. Bing mo ni di simpre kita asawa ka ba beta mo. Nauna ay ipalit na ko ni kuan ha kanang adto kodto kay mga bata ana-ana wa tay sudan wa tay mga gamit ana-ana no. Nana betong nauna no mga babae. Oo, sige kuan. Sige ha maadto ko ugma ha kay kuan mauna. Lista-lista na ko dito mga palitonon kay laging limtanon ka ita. Lista. Adobo Vlogs, Siya? hello, Tamsak Dan, host and co-host sa isang now. Adobo Happy birthday, Vlogs. Salamat, Migo Adobo. Mega love shout out. Maraming salamat sa inyong mga pag-greeting Salbahe sa jud kaayo. Salbahe jud kaayo bana nimo tibibing. Ay sus day mulang. Dayon mo to siya nga kanang kuan. Nagdahom-dahom na ko kay magmamalit na lagi ko pagkaugma. Nga nagadto magkuan sentro. Nag-inom di ay. Many more birthdays to come. Good health always. God bless you. Now. Hehe. Salamat, Migo Adobo. Di na ginamawala ng now Maricoy. Ito na mawag now. Oy, tomorrow. Ang now tomorrow Salamat. na nagpabilin. Daghan kayong salamat ninyo. Sobra ko talagang na-appreciate. Mega shout out Ate Jen sa isang magandang ngiti mo. Hehe, sabi ni Adobo Vlogs. Kani bito si Sir Eric Adobo di kita kasuon ani iyang kuan ba sa una. Mega love shout out to. Mega love shout out. Kumain ka na ba? Oo, Karon ganun. Karon lahi na po. Welcome ang atong pinaka ano yun? Ala, mega love shout out si Dars. Pa-surprise. Kadali. Sana all. Unsa mo sudan diya Ma'am Ernst o Ma'am Bibeng sudan ako ganina. Sana all na pansit sa birthday. Pansit og kuan hipon. Mga unta Dars, si Dars. Mega shout out Ma'am Darling sa isang magandang ngiti mo. Kwarta lang ako, kwarta. Tara, birthday punta. Birthday ba yun ni anak ko Nilpak? Wala ba yung premiere sila? Duha mag-shoot. Si gahapon, murag kada adlaw man na sila na premiere siguro o basta kay gahapon kay murag si Ma'am Hasit na Man ko na ako ano, ako makasupport. Di ay mali na naman keyboard ko. Sabi ni Jonah Motovlogs.
Kumain na Dahil ka? na akyat day. Kumain ka na ba, amigo adobo? Kung hindi ka pa kumain, mayroon pa ditong pansit. Sisi Dars, mayroon pang pansit dito. Kunin mo na. Ganihar ako Kwarta ra ako, dinhi, kwarta. nakatulog na ko. Watay mo? Aw, wa man ko sinsiyo. Ang Oo. message ni Sisi Darling ba? Ha? Message ni Sisi Dars. Message niya ba sa private? Ganihar ako dinhi, nakatulog na ko. Ang wa mo ta ka pansin. Saon man kay dili man magkuan. Dili man mo commented to sa ubos kay diha man mag-comment sa taas, dili mapansin. Oh, di Niya ba? mo kalit rag kat ba? Ayaw usaba Sabi ko, diyan nagtago nagdalaw biya sa ko likod ano. sa pultahan. Ug naa gani mi Ko nagsigtanaw, ako nagtanaw sa kamera sa main nga kanang live. ug naa lagi iro nga mga Mauna anak ko mapakan. oy bati kayo kog dagway saba pud ka. Kayo mga Pagkilom. bata. Okay ra nang bata mo magsaba. Pagkilom na oy. Zuna mo to Pagkilom vlog. na Jun oy dali dire. Di man ang Akyat copyright. dire akyat. Basta di lamang mahilak. Dali dire Jun na. Saka na. Ate Jane, thank you. Marikoy, now. Tomorrow. Now. Tomorrow. Sambot nga naisip mo pala ni mo Marikoy. Nag-mute ka. Marikoy. Ate Jean. Kanilang si Sir Eric Adobo ba? Kana Kana bitaw na mag-ilis na siya mag-stream yard. Kana bitaw mayon ingon bitaw tag kuan itong hagdanan kay ngano kana siya nga ini bitaw ka otro na ang ilis kay di na gid siya kasulod sa stream. Di na gid siya makasulod sa stream yard. Sila da kurente. Di na siya makasulod karon nag-direct na pud. Nag-direct na. Kurot naman. Kurot na yung Kura. 20 hours. Hurot Ayaw. lang yung stream yard, mga nag-direct. Hurot Nag-direct siya gabi eh. Direct siya. Apil pud tong kuan nag-ilis siya, direct ra gyapon siya. Kada Merkulis na kung inaron. Musaka mo unta sa kuan. Si Sally Granel atong ni anha ba? Labis. Oh. Oy, Ate Bibing, nabuntagan ko sa imong ilis. Nabilin mo nga katulog nabuntagan. Pag mata na ko, naalang gyapon ko. pista Hinahanap kayong ako ko. alaga. Ako rin pabuntagan ng Yala, hel. mag-ilis si Maricoy. Okay. Nagkon oy. Gabi naman siya kaayong mag-ilis. Natulog na. Ako Wala na lang. itang ko'y tulog. Wala itang ko'y tulog gabi eh. Kung saan orasan natulog akong alaga, alas 7:30 na. Agoy. Naa sales namo karon ba? Oh, unsa man? Unsa may seal? Migo adobo. I-vlog ang sale. Dapat unta migo. Migo mag-premiere ka migo para makapunta kami agad-agad. Pauman. Mag-premiere siya, magpalipad si Ate Bibing. Oh, So, kung pwede pa lang bitaw gitinuod, kung pwede pa lang. Kung pwede pa lang bitaw tinuod, gina ba? kailangan ba ko lang magpalupad-lupad kaso lang wa naman nahurot naman ako palupad oy. Ako na lang maglupad-lupad. Close na. Ang pambawi lang ako sa hindi magpalupad ano na lang. Gamay. I-play Wala na pa lang. dire. Oh. Na siguro sa doon niya wala. Ana, malay mo kunin mo asa mo. Wala man sa taas, basta ana doon niya siguro. What? Lami siguro ng natin katrabaho ba nga pareha kalahi ba? Paakyatin Ginaog mo sa premier ni Miss premier ni Joanna. Vlogjo. At sa ko kadyo. Oo Premier nga. ni Vlogjo. Akyat na dali. Juna, nandyan naman yung hagdan. Nakapin. Kamigo, sa kamigo. Nag Namatay, nahulog lagi ko. gay kuan. Nahulog ko.
Muna Ano dayon mo nga, ba ng kuan? muna dayon LS? ang mukbang no. Uy, nawa si Dars. Kan ako LS. Nahulog ko. Nag-akyat mo ko. Baliw. Dire rakos. Ha, now ko trabaho. Hihi. Oh, sige. Kapit na ang Sige. premier. Trabaho muna. Kapit na imong premier. Kisa premier. Nahulog ko, Marikoy. Wala man ka nahulog, naaraman ka. Ah, wala man. Diri na lang sa kuha kay naa diri ang mama sa ako amo na ako ubos. Ah, sige Marikoy. Pero naabaya ang imong napagyapon ka Marikoy sa taas. Adto sa ko frame ni Vlog Jo. O sige. Sige, si Dars. Maadto ko. Vlog Jo. Dami ng ano ah. Daming nag-like. Pagmahayda na ako ulahin na ang pagpasok ko. Pagmahayda na ako ulahin na pagpasok ko. Tingutana ko ba ug naay nag-play sa imo okay ra na mag silent live ko? Pwede pero kuan ano ba ti mangutana ko ba ug naay nag-play sa imo okay ra na mag pwede ra oy. Basta dili ikaw may nag-play. Nag-LS, nag-silent ka karon?
Ay, kanindot sa bulak. Asa man ni saan to? So, parang Netherlands to ah. Ang ganda ng blossom. Dito sa amin, wala. Dito sa malapit, wala pa. Punta nga ako doon sa sa Sabado. Mag-vlog ako sa Sabado. Anong oras ka mag-silent? Anong oras na ba ako? Isang oras na ako. 2 oras ko to tapos mag-end na ako. Na alauna pa lang. Alauna, 1 oras. Wow, ang ganda ng bulaklak ni Vlogjo. Sinito. Uy, lami kawaton ng bulaka. Uy, Ginoo pa yung balion eh. Leila Salam at Tinigi. Ito na naman siya. Hindi ko alam kung anong mga pangalan nitong mga bulaklak na to. Yan. Para lang siyang guys, para lang siyang plastic. Yan, para siyang plastic talaga. Yan. Para siyang siya. Para siyang sampagita guys. May sampagita pa. Para siyang sampagita. Dito ako sa mall, guys. Nag-Starbucks na ugaw, guys. Yan. Caramel cappuccino.
Migo Adobo. Hi. Migo. Mananaw na lang ko sa pagkuan. Habang nagla-live ako, puntahan suruyo na sana ako ning mga mga friends natin na hindi ko napuntahan, mga live, mga ano nila, premiere. Kuy, kalami sa buwad, Marikoy. Ate Jean. Kalami. Buwad. Buwad pa more. Buwad na lukoy. Kanta na. Kanta, Ma'am Ernst. Kanta tag dandansoy. Dandansoy. Bayaan. Say sunod. O kasabot. Dandansoy. Dandansoy. Inom tuba laloy. Dili ako inom. Tuba kisom aslom. Here na harang. Yeah, salamat. Salamat. Sa harang. Hearing. Salamat sa paharang mo. Sisi Dors. Maglaag ko sa Sabado. Tanaw na tunig. Nice dong view, nice weather sa Sabado. Try ko magwara-wara sa gawas.
touch, my touch. You sing. Oh, lubat pala to. Ay, adobo. Adobo vlogs. Kumain ka na, amigo? Nag-lunch ka na? Together again. Malapit na ako mag 2 hours. May na lang maka-update sa atong YouTube. Ay, ako day patamsa ka ng ako ko andi ay. Premiere. Ika lang. Duga-duga na ba yan ako premiere umagyapon ni Kuan. Gumaray tusok. Asa anak mo, Ma'am Ernst? To apa sa eskwelahan migo? Muuli na to karong mga alauna nandito na yun. Gahapon nabisintahan ko dito sa tindahan sa Kubana kay food si ang Kubana. Nag-change display, bagong display. Ako gi tabangan kay aron mahuman og dali. Luoy pod siya raman usa. Ako lang usa siya gitabangan gahapon sakto pod wa man koy daro gahapon di. Natabangan ako siya. Ay, Ginoo, katugon mo ko. Ay. Lami ihigda. La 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 la. Oh.
Sweetie Mommy TV, tusok na host. Salamat. Salamat, Sweetie Mommy. Kumusta na po, Mami? Ikaw na kay Premier? Baba mo Premier mo, Mami, kung mayroon. Para matusok ko din. Oo, salamat, Migo. Sa tusok. Wala pa ko Premier, busy pa ako, di pa nakagawa. Okay. Si Adobo Vlogs, nadikitan mo na ba to, Mami TV, Sweetie Mami? Ako na magbaba sa kang Migo Adobo. Kasi nasa work pa kasi si Migo Adobo eh. Ibaba ko na lang yung bahay niya. Migo, baba mo bahay mo, Migo. Dikitan ka ni Mami, Sweetie Mami TV. Ayun, nadikitan na, sabi ni Migo Adobo. Dan na Sweetie Mami, sabi ni Adobo Vlogs. Yan ang aming kuan. Mami, Sweetie Mami, yan ang aming crush ng bayan si Migo Adobo Vlogs. Ito na, ako na baba. Ito yung kay Adobo Vlogs na bahay. Kay Adobo Vlogs yan na, Sweet Mami. Si Dars. Ayan si Sweet Mami, baka hindi mo pa siya kadikit. Taga yan, si Dars. Taga Davao ka ba, Sweet Mami? Mindanao or kasi ito si Dars, taga Cagayan. Salamat. Dan tusok na ho sa premiere mo. Davao. Asa ka sa Davao dapit, Sweetie Mami? Nama ko yung mga kamag-anak sa Davao. Kalimot ko sa lugar asa to sila dapit.
Si Adobo Vlogs, taga ano yan? Taga Bohol. Hello, sweetie mami. Unahan muna ako, sweetie, kasi ninja gamit ko now. Okay. Si Dars, ako na magbaba sa bahay mo. Bahay ni Darling Vlog. Tagum. Sa Tagum City. Parang ganun na. Nakay na ilhan dia nga mga Cornetis apelido. Mga Cornetis side ng nanay ko. Nandiyan sila Cornetis, mga Puraso. Parang wala yan. Asan ba yun sila banda eh? Salamat, Migo, sa pagbaba ng bahay. Pero binaba ko na yan kanina, Migo. Nagbaba na ako. Ate Jean Cardona, Maricoy, now. Tomorrow, later. Salamat sa pa-heart nyo, sa patambay-tambay dyan. Thank you so much. Thanks, host. Magluto lang ako ng nag-utos ang Camel. Pinalive. Sige, take your time, Sisi Dars. Di ka Sisi Dars. Darling's Vlog down. Oh, balikan ka niyan mamaya, sweetie mami. Balikan ka niyan mamaya. Magpakain pa siya ng mga camel niya. Iyahan, og durian, Ma'am Ernst. Oo, bitaw. Unsa ra tong usa, durian o Karlang? Asa nga na to, kanang murag durian? Pod, nga lami pug kuno na. Wa jud ko kadilawan ng durian, bisag natingwang na naman ko, wa jud ko kadilawan ng durian jud. Ayaw lang mi agluto, Ma'am Darling, sabi ni Adobo Vlogs. Og ni Lola Winding pa, butangin og niliges na fluorescent ang pagka. Sabi ni Lola Winding. Ingon si Lola Winding ba? Kanaron ko matanaw ni Lola Winding, oy makahinumdum ko sa ko Lola. Followers talaga ako ni Lola Winding. Butan kayo si Lola Winding. Daghan na kayo sa subscriber. Kita wa jud taon ta ani. Ayo. La. Oh yeah. You can dance.
Who said it care once again? Asan ko ang ano? Ay, sa ka-charger. Hehe, later, now na kaagad. Bera dayon. Why break? Why come yo bera he? Magpapasalamat po ako sa nag-surprise sa akin nung birthday ko. Maraming salamat po. Na-surprise talaga ko. Ni Cici Dars, ni shout out Nelpax, Daihasit, J-Vlog, Adobo Vlog. Salamat kayo, amigo, sa pag-greeting nyo. Greetings. At Adobo Vlogs, Dan Paul Pak, wow. At Ate Jean, Maricoy, Ate Jean Cardona, maraming salamat po sa daghang kaayong salamat sa sa pag-greetings niyo sa ako si Joros Vlog, Kisi Tisay Alvarez, thank you. Si Malia Samalkal. Isarat mo, basta si DC. Salamat, DC. Sino pa? Si Maricoy Bibing Manatad, thank you sa greetings niyo sa akin. Super thank you. At yun lang yata. At sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat. Thank you so much, sweetie mommy. Sabi ni Adobo Vlogs. Shout out. Harang, salamat sa paharang, Migo Adobo.
Dili lang ko Marikoy ha, magluto ko akong sudan. Sige Marikoy. Salamat Marikoy. Take your time Marikoy. Maraming salamat. Nagpa-sounds ko sa kay kay Philmel Channel. Wala, no CPR siya. You're always welcome, Ma'am Ernst. Labas, pasok ko lang habang work diri. Salamat, Migo, sa imong time, Migo. Maraming salamat sa imong support. Maraming salamat talaga, Migo, kahit bisan nung naa ka sa imong trabaho. Daghang kaayong salamat, amigo. Hatagan kag mayong panglawas, ug taas ng kinabuhi, ug taas nga buhok, taas nga kamot, taas nga tiil, taas nga ilong, basta ug taas nga kuan, basta bisag unsa na bahala na unsa pay sunod nimong patason. Basta tanan taas. Mataas ang sweldo, migo. Malapit na rin ako mag-end. In 15 minutes, mag-end na ako. La la la. Shout out kay Sisi Joros Vlog. Love Vlog. Inday Vlog. Maricoy, thank you. Amazing glow to see it. Subway teriyaki. KFC. Commercial pa. Uy, lami. Di maayo ang summer diri. Ay, tugnaw gyapon ay. Pero sa Sabado, dili na daw kuno. Dili na daw tugnaw.
Oh, gilid ko, miss na miss kita. Oh, gilid ko, sana'y lagi kitang kasama. Yes, malapit na akong mag 2 hours. Thank you, thank you. Mega love, shout out, Bibing, sabi ni Sweetie Mommy. Hirap. Pag magbasa, tanggalon ang salamin. Pag magtanaw malayo, nandyan na yung anak ko. Sandali lang ah. Visa? Ja? Alles goed? Ja, wat gaan we eten voor lunch? Wat wil je eten? Vrijdag. Jouw brood is op. Mhm. En wat wil jij? Croissant wil je? Ja, vooruit. Ja? Ja. Wat door dicht? De voordeur is dicht. Ja? Klopt. Time sa kadali guys ha. Mag-init sa ko sa pagkaon sa ko anak kay nana. Harang, thank you amigo sa paharang. Wat wil je eten? Alleen 2? Ja, en dan nog Pag mag-live tayo, live, mag-ano ako, mag-prepare ako ng gulay para mamaya hapunan.
habang nag-live, di ba? Para hindi masayang oras ko. Para di laay. Sige, lingkod. Salamat sa lahat na nandito. Maraming salamat. Adobo Vlogs, Sweetie Mommy, thank you. Mga 10 minutes, 11 minutes mag-ina ako. La, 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 la. Here, yeah, it's Smaklik.
Mamaya na lang. Darling's Vlog, thank you, Sisi Dar. Suma nakagluto, Sisi.
Bakit? Hindi mo na ako mag-end? Sige, antayin kita. Jisking, what is Jisking? Punta si Jisking. Sino si Jisking? Sige, antayin ko. Habang mag-aantay ako, mag-ano muna ako ng hapunan namin. Broccoli. Oh, giliw ko. Miss na miss kita. Sana lagi kita kasama. Oh, la, la, la. What is that, Ralph Boughton? Bose? Dami oo. Kasi ito lang kakainin namin si Dars. Hindi kami mag-rice. Ito lang. Tsaka ano. Ang ilagay namin na sauce dito yung cheese. Cheese cream. Anong niluto mo para sa camel, si Dars? Joros, si Joros, thank you. Kumusta? Salamat sa pagpunta. Marami na akong utang sa'yo. Hindi pa ako nakapasyal sa bahay mo. Busy ang buhay. Busy ang buhay, may asawa. Si Joros. Kayo doon, kayo dito, Kijod kayo dito. Hay, ganun talaga. Salamat sa patambay.
Sisi Dojoros Vlog, ang aming chinitang kaibigan sa YT na parang si Kim Chu. Tambay lang Sisi Koy while working. Oh, thank you so much Sisi Koy. Thank you sa ano talaga time niyo at sa pag-support niyo sa akin. Salamat sa pagmamahal na walang katumbas na pagmamahal. Galing ni Sisi Koy. Take your time to all. Basta pray lang kung sinong pray. Ganon. Tapos ibabad ko muna to sa ano, tubig na may asin.
Christmas. Thank you sa 4 million people in my house. Thank you. Di ako tira-tira, guys. You know, kahit dahil tira-tira. Yung nag-school pa ako, eskwela pa, nag-aaral pa ako. Nagtitinda ako ng tira-tira sa school. Magkano ba yung isang ganito? 5 centavos. Tapos malaki din naman ng tubo kasi kalahati halos. Kasi ang puhunan lang, asukal at saka niyog. Yung niyog, lang eh. Hindi naman namin binibili yun. Kaya tsaka ang binibili lang namin yung papel di hapon, pangbalot. Jis King Studio, Tamsak host, thank you. Hi, Jis King. Thank you so much for coming. Dikitan kita, sandali lang. Kunin ko yung cellphone. Tamsak host from Ate Darling. Thank you, Jis King. May jacket na po kayo. Baba ka ng bahay para madikitan kita. Thank you, Sisi Dars. Who is this King?
Gisking Studio. Ah, itu. Bata. Hi mga ka-Gisking, welcome back sa ating channel ngayon. Oh, nakita ko na to sa ngayon, nag-partner kakainin mo. naman natin itong Ka-partner mo. wasay-wasay dito sa Bisaya is mga wasay-wasay. So I don't know kung anong Wasay, tawag wasay, dito sa wasay. inyo. So ang tawag dito sa amin is wasay-wasay. Ayan, ito yung wasay-wasay. Oh. So ganyan siya. Ganyan siya kalaki. Wala, dagwa, uy. So ngayon, ito naman ang kakainin natin. Meron tayong sili dito. Yan, sili. Tapos meron tayong asin. Lalagyan natin ng asin. Tapos meron tayong sibuyas na green. Ayan. At saka may tuyo at suka tayo dito. So ngayon, hahaluin na natin to at excited na akong kakainin to. Hahaluin na natin. Asa Lalagyan maka natin sa ng Bisaya dong. konting sibuyas. Dong Gisking. Sibuyas na green itong sili. Lamian niya, uy. Sibuyas na green, Unsa man na imo na dahunan. At saka lalagyan natin ng asin. wasay. Kunting Dis asin. ana nimo nakuha ng wasay. And then, meron tayong nito. Coke. Hi mga ka-Gisking, welcome back sa ating channel ngayon. So, ngayon, kakainin naman natin itong wasay-wasay dito sa Bisaya is mga wasay-wasay. So, I don't know kung Wasay, wasay. anong tawag nito sa inyo. So, ang tawag dito sa amin is wasay-wasay. Harang, thank you bro. Pilmil, thank you. So, ganyan siya. Ganyan siya kalaki dito sa amin. So, ngayon, ito naman ang kakainin natin. Meron tayong sili dito. Yan, sili. Gisking Studio, Tapos, shout meron out. tayong asin. Lalagyan Unya natin anak ko ng magdikit nimo asin. sa amin, ha? Tapos, meron tayong Unya anak ko magdikit nimo. sibuyas na green. Ang Ayan, mga tsaka alagad may lang usa nako ang suka tayo dito. So, ngayon, hahaluin na natin to at excited na akong kakainin to. Hahaluin na natin. unya anak ko Lalagyan natin magkuan. ng konting Pilmil sibuyas, channel, ciao. sibuyas na green itong Gisking Lazada. Saan yung Lazada? sibuyas na green, na dahunan. At saka lalagyan natin ng asin. Kunting asin. And then, meron tayong nito, Coke. So, lalagyan natin ng suka. Team Palaban, love, love, yan, love. may- Sabi ni Darling's Vlog. maanghang na siya, may sili na siya. Mega love, Lalagyan shout natin ng out host at sa lahat sukang ng puti at nandito. saka tuyo. Thank you, Pilmil channel. So, ito na yung sauce natin sa ngayon. Yan, hahaluin lang natin. So, ayan na po, nahalo na natin. So, ayan, ito na yung kakainin natin. So, excited na akong kakainin to at grabe na napakaanghang nito. Ayan, excited na ako. Disama na din mo nakuha So, ng sa mga gustong mag-request dyan, mag-request na at kakainin natin. Ayan, walang problema sa akin yan. hala, Pag oy. meron tayo, kakainin natin. So, ngayon, bago nga pala ang lahat. Joris Vlog, thank you. At pakihit na rin ng notification bell sa gilid at para update ka palagi sa mga video na i-upload ko. Ayan. So ngayon, kakainin, bubuksan na natin itong wasay-wasay. So ayan. Wasay, wasay. So ayan yung laman ng wasay-wasay. Oh. So ayan. Sarap nito. So ayan. Yan yung unang nakuha natin. Kuha, oy. Dako og laman. Giunsa man na, giluto na. Malaki ng kanyang ang unod niya, no?
Ang kakainin natin ito. Unsa man na imong sausawan? So, ayan. Oh, may premiere pala si Mar. Puntahan kita si ano ako. Ayun. Ah. So, ito na. Malapit bukas. Bukas. Ayan yung mga kajisking, oh. Ito ang kanyang laman. Kunin na natin. Grabe ang laki. Mega love shout out sa 5 million people. Sisi Koy, nandun ako sa premiere mo. Tinusok na kita. Shout out Sarap Gis nito. King Studio. Hi. Gis King Studio. Sarap ng kinain mo ah. Ito, nanood ako. Mamaya na lang kita dikitan sa main ha. Yung ninja mo nang dinikit ko sa'yo. Mamaya. Pag pwede ko nang gamitin yung main. Tsaka nakita dikitan. This ana ni mo nakuha, Gis King ang imong gikaon. Ikaw na nanguha na o pinalit na nimo sa market. Globe? Anong globe? Ita din tiguang na tadi. Di na jug agwang taglunaw. Uy. Tugnaw malamang. Gi-off na gud na mo ang heater kay abi na mo sayang kuryente. Agwantahon na lang mag-jacket sa sud sa balay. Kaya madapa mag-jacket. Sweater. Pabago-bago kasi ang salamat, Tamsak Dan sa premiere mo host. Thank you.
Salamat, Gisking Studio. Thank you so much. Nagugutom ako sa kinakain mo. Yung mukbang mo. Sarap. Sarap. Ano yung sausawan mo? Mukhang ano ah. Masarap yung sausawan mo. Lami ni kamukbang si Gisking, lami mo kaon. Ya, nindot kaayo kay bisag maayo mo kaon. Payat gihapon unya ako mo kaon ani. Mulubo jud ko ni arig samot. Sabi na pagkaanghang. Di mo ako unta ipakita ba? Di mo ko katigo mag ano sa screen. Pag ano para makita nimo makita pud sa uban ba. Paysa pa yan, ako nga magpasalamat nimo Gisking kay hing bisita ka nga rin sa ako LS. Ako pa ning kamutan nga maka-LS ko tada Merkulis. Hindi na matanggal. O sige, salamat. Salamat sa pagtambay mo, Gisking. Asa ka karon Gisking? Nakailang oras ka na ate? Oh, hapit na ko mag-alas 2.5 hour na ako. Sisi Dars. Ipaabot na lang din ako 3 hours kay alanganin man. Ikaw sunod. Grabe kasi napakamahal lang kilo nito. Mag-ilis ka si Dars. Labon na ako diri sa bahay ba makaakyat ko. Kaya ito lang. Ugwa diha ang mga kamil lagi kung naang kamil adi ka ka-LS. Pilmel, thank you, Pilmel channel. Dami ko ng utang ni Pilmel, hindi pa ako nakapasyal sa bahay mo. Pasensya na talaga, Pilmel. I-play all na lang kita, ha? Pilmel, saka si Sikoy, hindi ako makahabol kasi. Si Sikoy Joros. I-play all ko na lang. Sarap. Sarap. Oh, pero bro, kapatid Pilmel, mamaya kasi may ano pa ako ngayon. Ngayon ang ko pray day. Pangsamantalahin ko na habang may ako pray day, mamasyal ako mamaya. Ayun, maglagay lang sa aking Lang ang gagamitin ko muna yung mga ninja. Mga request dyan. Kakainin natin. Ha? Oo, tama. Kaya nga, pag may libreng oras, pag may free sa work, wala akong pasok ngayon, yun. Kaya may mga Naka-LS. dumadaan nga
Nag-i-LS ako, tsaka ano, baka mamaya mag-ano ako, mamasyal ako. Napakaanghang guys. Pagpawala ng ano, ng anghang. Oo, may bumili ako mamaya. Thank you, Pilmel. Kapatid Pilmel, thank you. Thank you, King Studio. Matamis. Ang haba ng ano mo, video. So ayan, thank you. Ayan, for watching, tapos guys. na. Nabusog din ako. Oh. Ako naman, hindi ako pwede sa gabi kasi pag gabi ako mag-LS, ang ingay, may nanonood ng TV, nandito na sila lahat. Nandito na yung asawa ko, yung anak ko, ay naku, baka ma-copyright ako, may TV pa, malakas-lakas. Kaya, ang ginagawa ko, tuwing Miyerkules, gagawin ko ngayon, tada Miyerkules na lang. Naiwan ako sa LS mo, kapatid Pilmer, andun pa din ako paggising ko. Marikoy, Inday Vlogs. Oh, Marikoy. Harang pa ko, makinig lang sa'yo, host. Sige. Anong niluluto mo, King Studio? Imumukbang mo na naman yon. Hi mga kabayan! Gusto mo rin bang maging hands-on na magulang para sa iyong mga anak pero hindi mo alam kung paano gawin kasi Oh, babes. Darling's Vlog. Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you. Wilmore Channel, kapatid Darlings Vlog, gusto ko nga i-silent pagkatapos pero loko na naman ang connection namin. Bad trip na naman LS ko kagabi. Ganun ba yun? Pwede pala mag-iano na lang silent para pwede mag-live ng 2 oras, 3 oras, tapos pagkatapos, i-silent na.
Bakit? Pangit ang connection na sa ano? Wala ka naman sa Pinas? Sige. Sa sunod, hindi mo na ngayon ako mag-silent kasi mamayang 7:30 may premiere ako eh. Tapos ano, pahinga ko muna yung ano ko. Joros Vlog! Sisi Koy! Kumustamos? Gis King Studio, thank you. Thank you so much. Mag 3 hours lang muna ako ngayon. Lapit na mga ano na. Mga 17 minutes. 18 minutes. Pero hindi naman siguro laging nagloko, kapatid. Na timingan lang yun na nag-silent ka tapos nag-bad connection. Minsan nga dito sa amin, bigla na lang mag-brown out. Sa amin. Kala ko sa Pinas lang yung pwedeng mag-brown out. Lalo na pag may mga ginagawa sa kalsada o kaya sa mga kapitbahay. Bigla na lang mag-brown out. Tapos mabalik mga 1 hour, pero okay lang. One hour lang naman. Ay, grabe. Ilang LS ko na, 3 na, kapatid host. Sunod-sunod. Grabe. Baka sa ano mo yan, sa wifi mo, sa wifi. Sa wifi ni mo. Nandito ako sa Netherlands. Ikaw saan ka, Pilmil, kapatid? Sa ano ka yata eh? Espanya? Espanyol? Spanish? Espanya yata? Sa connection na nga siguro kasi di naman ganun dati. Baka nga sa connection. Italy pala. Italy. Ay, maganda din sa Italy ang mga dyan, mga bag dyan, mga bag dyan mga original lahat. Tsaka mura lang. No? Yung mga bag dyan na original. Yung totoong bag. Sabi nila, daw, mura lang.
Karamihan sa mga tao diyan nagbabakasyon, yung ang habol nila yung mag-shopping lang diyan sa Italy. Oo nga, kasi 'pag tinitingnan ko yung mga bag dito galing made in Italy, gano'n, karamihan talaga. Pero mahal na dito. Hindi ako bibili kasi sayang. Bili ko na lang ng bigas doon sa Pinas. Pang VIP. Hindi ako mahilig sa mga bag eh. Hindi rin ako mahilig sa mga sapatos, wala. Ang hilig ko lang pira. Gusto ko may pira lagi. Mega love shout out sa 6 million people in my house. Saka yung balat dito ang nanggagaling mga original. Oo nga. Dahil naririnig ko yan karamihan sa mga kaibigan ko na mahilig sa mga mga branded na bag. Ako nagkakaroon lang ako ng branded na bag pag lang regalo sa mga kaibigan, sa pamilya ng side ng asawa ko, yun ang nireregalo nila lagi. Kasi alam naman nila kasi na hindi ako bibili, kaya yun, sila na lang bibili. This King Studio, thank you. Tsaka mura lang talaga daw dyan sa Italy, sabi nila. Magkano bang pinakamababa dyan? Di ba euro din yan dyan sa Italy? Pinakamurang original na bag dyan. Oo nga. Pareha pala tayo. Saka nabibili pag sale na, aantayin muna natin na mag-sale. Depende sa klase kasi kami bumibili lang din pag sale. Kami din. Hindi pa nga ako nakapag-shopping ngayon na to kasi nung nagbukas na lahat ng mga mura lang. 60 euro, nasa 60 euro kung nag-sale, okay na quality. Diyos ko, ang original dito nasa mga 300 euro, 500 euro. Mahal na talaga pag galing na sa nandito na. Iba 750 euro, ganun. Depende sa
sa brand. Thank you, Jis King Studio. Maraming salamat sa pagtambay. Jis King Studio, Pelmel Channel, hello. Sabi ni Jis King Studio. Naantok ako. Dito kasi nanggagaling mga iba-ibang brand. I mean, sa export sa iba-ibang bansa. Oo nga, kaya siyempre, kailangan din dublihin na. Maganda nga naman mga branded, ganda tingnan. Pero pag ako nang bumibili, parang ayoko. Parang nanghihinayang ako. Joros, Sisikoy. Pwede ka naman mag-tour dito, host. Ang lapit lang. Oo nga. Mag-tour din ako dyan pag maging okay na ang panahon. Kung pwede rin, kung mayroon na akong vaccine. Hindi pa kasi, wala pa akong vaccine. Hindi kami pinapayagan magbakasyon sa ibang lugar pag hindi pa na bakunahan. Pag ma-okay, sabihin, pag okay na ang panahon.
Pilmil, anong oras LS mo? King Studio, shout out. Saan ka ngayon? Saan location ka ngayon, King Studio? Nasa Pinas ka or sa ibang bansa? King Studio, nag-LS ako kagabi. 10 p.m. Europe time. Tingkatog na dyan na ako, kapatid. 10 p.m. Usahay galing matug. Minsan matutulog ako, alas 9. Pag malit na ako matulog, mga alas 10, ganun. Pag Friday naman, pwede na akong alas 11 matutulog o kaya alas 11:30. Kasi kinabukasan, pwede naman tanghali gigising. Oo, madaling araw yan talaga. Hindi makahabol. Malapit na ako mag-end, mga guys. In 3 minutes mag-end na ako. Kapatid Pilmel, salamat ha. Thank you. Thank you sa pagsama mo sa akin. King Studio, salamat sa pagpunta mo sa LS ko. Thank you so much. Joros Sisikoy, Joros Vlog, thank you. Sisi Dars, Darling's Vlog, Indai's Vlog. Sweetie Mommy, thank you. Amigo Adobo, thank you so much. Si Kisi Tisay, thank you. Thank you so much sa pagdaan mo sa akin kanina. Maraming salamat. Jonah Vlog, thank you. King, thank you. Thank you so much. Darling's Vlog, thank you. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin. You're welcome most anytime, basta may time. Oo. Basta may time. Pag may time lang naman. Ingat po kayo dyan lagi, kapatid. Filmel at yung pamilya mo. Dyan, ingat kayo dyan sa Italy. King Studio, thank you. Enjoy sa mga mukbang mo. Thank you so much. At sa lahat ng dito sa 5 million na nandito sa LS ko, maraming salamat po. At sa mga nag-like sa aking premiere, thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye mga kapatid. See you next
See you next LS. Thank you.